Singgit sa hustisya. Asa na ang dili makatarunganong pagkutlo sa kinabuhi ni Kapitan Dudong Bukol. Usap-usapan gihapon karon guys no, or ginaistoryahan gihapon karon sa social media ang brutal nga nahitabo ni Kapitan Dudong Bukol, ang dili makatarunganong panghitabo ngadto sa usa ka buutan, usa ka matinabangon, usa ka tawo o usa ka kapitan nga nagmalasakit sa iyahang mga ginsakupan. Ug bisan pa sa dili niya mga ginsakupan, usa siya ka kapitan nga naay pakabana. Singgit sa hustisya ang gipanglimbasugan karon sa katawhan nga nagmahal o gisayangan sa kinabuhi sa kapitan. Guys, pila na kaadlaw gikan sa nahitabo sa pagkutlo sa kinabuhi sa kapitan sa 3 de Mayo, Digos, Davao del Sur. Diin hangtod karon wala pa gihapoy tataw or klaro nga investigasyon nganong gikutlo ang iyang kinabuhi ug kinsa ang responsable sa nagbuhat og pagkutlo sa iyahang kinabuhi. Ug tungod niini guys, naay gipahigayon ang pamilya Bukol nga gitawag nila og a Walk for Justice and Prayer Rally. Mahitabo kini guys karong December 5, 2025 karong Biyernes puhon gikan kuno ni sa alas 3 sa hapon ngadto sa alas 9 sa gabi didto kini pagabuhaton sa Digos City. Sumatod pa sa pamilya ang motambong ug kung kaya nimo nga motambong ug kung naa kay panahon nga motambong isip pagpakabana o isip concern no sa nahitabo sa buutan nga kapitan no. Sa matinabangon nga kapitan, okay, magsuot lang kuno og white or black t-shirt. Tanawan ninyo kini nga post guys. Dito kini gi-post sa mismo nga profile account sa kanhi nga kapitan. So giingon diri guys, akong basahan ha. Pipila na kaadlaw ang milabay sukad gipusil si Kap Dudong Bukol samtang nag-live sa Facebook. Ug hangtod karon wala gihapoy klaro og tataw nga resulta sa investigasyon sa dili makatarunganon niya nga kamatayon. So uban ang pamilya, higala og tanang supporters ni Kap Dudong Bukol nanawagan no ang tibuok pamilya sa tanang katawhan nga nagatuo sa iyang baruganan ug prinsipyo nga maghiusa kita sa pagbaklay o pag-ampo nga makabot ang tinuod nga hustisya sa dili makatarunganong kamatayon sa kapitan. Ug nagatuo kita nga ang atong hiniusang singgit sa hustisya kusog, lanog ug madunggan sa atong gobyerno, mga opisyales ug mga otoridad aron mahimong paspas ang resulta sa investigasyon. Mao kana ang nakabutang guys sa ilahang post. So, katong mga duol-duol ra, pwede nga makaadto labi na gyud ang katong mga taga dapit ra sa Davao or sa Digos. Pero pareha namo nga naarami diri sa layo no, sa lain nga probinsya, wala gyud milain nga matabang ani kundi nga amo lang yung idagkot sa kandila ug among iampo nga unta makabot na ang hustisya sa dili makatarunganong pagkutlo sa kinabuhi ni Kapitan Dudong Bukol. Kay mismo kami, bisan dili mi personal nga kaila or bisan naa mi sa layo, pero nabati namo ang kasakit sa iyahang dili makatarunganong kamatayon. Tungod sa iyahang kamaayong tawo, tungod sa iyang kamatinabangon. Grabe ka sayang nga kapitan. Sayang kaayo ni nga tawo nga mudumala unta sa ato ang nasod. Sa problema sa atong nasod, labi na gyud ang korupsyon. Hustisya ang gisinggit sa katawhan. Among pahasubo sa tibuok pamilya Bukol.